Wow, kanindot sa tong panahon mga tats. Tanawa tong Pissport diha. Perting Pispula. Pero bago na to na suri-suri atong kamera, tanawon sa nato atong weather. Oh, tanawa. Okay kayo tong panahon karon mga tats. Walay hangin, walay bagyo. Pero nanay nagpadulong. Pero okay lang karon panahon na. Pero bago ana, adtoon sa nato to mananagat ito kay perting daghanag kuhag mananagat. Naunsa naman yung mga tats, mananagat naman yung daghan. I mean, tikto, perting daghanag mga isda ang kuha sa mananagat karon, daghan kay pandawan. Ana dayto mga tats. Pero okay lang mga tats, ingani man jud na usay madanlog mo jud atong baba. Pero sa tinuod lang mga tats, isa lang na kagabi niya gikuha ng mga pandawan diha. Grabe no? Pero kabalo po da, ginaalalayan po dag-ampo. Tats, paguman dito, balik ka dire. Kaya dire mataga duty. Silip lang taka dito. Atong sakaw ng nastas. Op, magagis ako. Pwede. Shout out to mga amigo mga tats. Wala sa kumutabang mga tats no kay nag-video-video pa mangudda. Pero ako magyapon makuha ng mga isda ana kay ako magyapon magbaligi ana. Samtang nag-video-video ko mga tats, naay man nanagat ni hanyo sa ako ah. Simple lang ang gihanyo mga tats, makita lang daw sa kamera. Siyempre dili na to nakadalo, di ba? I-shout out to mangganin nato. Pero kabalo mo sa sunod, tan-awan ninyo. Mga tats, tagatag isa sa mga followers. Tara atong amigo. MJ. Oh, MG ha. Tagabang siya ni, shout out to si MG. Oh, ang gihatag mga tats, tanawa. Atagay po bro. Tiglag ko ah. Atagay po ninyo. Kalab dia, check. Ay, kalab chicks. Sige, shout out to na si MG. Oh. Basta mo shout out ka, pek ng bongbok mga tats. Nya, ako sa nitagoon kay basig ilogon sa uban. Tekon isa sa bangag. Ora oh. Bungok pa, bungok. Akong sa lumon. So relax na tambal doon. Nanata sa bangag matats. Relax na tambal. Mura kong ganahan. Oh. Matats. Salamat sa ulitin. Mga niliburan matats. Oh, ha? Nata sa bangag ha? Oh, tanawa. Oh. Alarang isda mga tats, matato balde. Ingani ako pang hinabuhi mga tats. Oh, pag umagabuha, tagaan ng isda. Siyempre, butan to balde. Isa kay isa lang kamot mga tats, kaya di masulod sa... di masulod, di takagunit sa kamera. Oh, ha? Bulubay po di mga tats, kitang hatag. Oh, tanaw ko mabungbong. As baka ni mga tats ha, sa bangka ni. Oh, di ba? Ingana, takapugi mga tats. Dali lang umano dyan ako ni. Singgit ako dito eh. Pakuha pa kesas na. Oh! Oh, nana! Gamay mga bangag mga tats. Dako to sa bikas. Oh, tanawa mga tats ha. Muna kaysa gusto pa shout out ya. Tagaan to bangsi. Kaluparon tani sa inyo ha. Malungo sa kamera matas, di ko kabulo. Kay bugno kayong ice, ang tubig, bert niya bugnawa. Mga tats, niresulta na itong gisalom dito sa bangag. Di araw. Ato sa naibaligya mga tats. Para kabugas ta.